Butchok? Ah, nga naman, ma'am, unsay sugo, Ma'am Cordapia? Ah, Butchok. Ihawa ning manok, Butchok, unya ha. Kinahanglan nga di nimo kuhaan. Para ba gusto kay ka nga manguha? Usa ko'y paihaw nimo, usa ko'y isugo nimo, imo yung kuhaan. Ay, kabalag ka, ma'am, ha. Usa to, ma'am. Ihaw na ko ning manok. Oo, ihawa. Niya, ma'am, kaya ako maihawan. Lutuon, isugban sa man, ma'am. Ay, natural, Butchok. Pagka man mo ihaw, luto ah. Ah, sige, ma'am, ha. Basta kay akong sundon nimong mando, ma'am. Akong ihawan nimong manok, unya dili na ko kuhaan, ma'am. Bisag gamay, di gyud ako kuhaan. Ah, Butchok! Asa na ka, Butchok? Ah, ma'am, diara ko, ma'am. Diara ko, ma'am. Ah, asa naman tong ako isugo nimo nga manok nga ipaihaw, nga lutoon? Ato na, ma'am. Nara sa kusina, ma'am. Nara sa kuwan, ma'am. Nara dastak angan, ma'am. Oy, Butchok! Kaon sa man ni Butchok ni manok? Wa man ni mo hibulbula, imo ra mangita ka bula. Ingon man ka, ma'am, nga ihawan ang manok, lutoa. Muna kung pagka mag-ihaw, gisulod diya sa kaldero, gitak ang gisigaan, luto na na, ma'am. Iyo magka nga, ayaw kuha, bisag usa, di bisag balhibo, na ko kuha.